Jeremiah 29 verse 11, For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Kay ako, Bisaya, kay ako nahibalo sa mga hunahuna nga ako naghunahuna towards you, alang kaninyo, basing. Naghunahuna alang kaninyo, nagaingon ang Ginoo, mga hunahuna sa kalinaw o dali sa dautan, aron sa paghatag kaninyo sa gidahong nga katapusan. Now go to the end of the chapter, verse number 30. Atong basa mo ng verse 30, 31, 32. Then came the word of the Lord unto Jeremiah, saying, Send to all them of the captivity, saying, Thus saith the Lord concerning Shemaiah the Nehelemite, because that Shemaiah hath prophesied unto you, and I sent him not, and he caused you to trust in a lie. Therefore, thus saith the Lord, Behold, I will punish Shemaiah the Nehelemite, and his seed. He shall not have a man to dwell among this people, neither shall he behold the good that I will do for my people, saith the Lord, because he hath taught rebellion against the Lord. So diya sa verse 11, ang Diyos na ginoon, nako'y mayo nga plano para ninyo nga mag-bless kaninyo sa katapusan, pero dali kabayan ni Shemaiah, he says, pero dali siya mukita niya na Bisaya. Unya, miabot ang pulong sa Ginoo nga to ni Jeremiah nga nagiingon, ipadala nga to sa tanan kanila diha sa binihag. So, ang mga tao dito sa Babylon, nga nagiingon, sa ingon, nagasulti ang Ginoo, mahitungod ni Shemaiah ang Nehelamnon. Tungod kay si Shemaiah may propasiya nga na kaninyo, og ako wala mi padala kaniya. Ug siya may pahinabo kaninyo sa pagsalig diha sa uskabakak. Busa sa ingon, nagasulti ang Ginoo, tanawa, ako mo silot ni Shemaiah ang Nehelamnon, ug sayang kaliwat, siya dali makabato naglalaki nga mupuyo diha niining ang katawhan, ni siya makakita sa maayo nga akong buhaton alang sa akong katawhan. Nagiingon ang Ginoo, tungod kay siya mitudlo sa pagrebelde batok sa Ginoo. So my message actually comes from a verse we're going to read in a little while from Jeremiah 24, but the title of the message tonight is 3 words, for their good. I was so confused when I started this message. I just put 3 question marks for the title. I didn't know the title until I finished the message. I want to talk to you about this afternoon. For their good. Alang sa ilang kaayohan. Is that the way they said it in Visayan? Yeah. We haven't read it yet. That's why it's not familiar. We'll see when we get there. Magamputa. Dayan ka mo makalingkod. Karon hapon, Heavenly Father, thank you for the message that you've given us. Thank you, Lord, for faithful people who love you and trust you and want to follow you. Lord, I pray, God, you'd strengthen our faith in you and your sovereignty and your goodness. This afternoon, I pray you'd fill me with your Spirit as I deliver the message you've given me. Help me, Lord, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa atong teksto karon nakitaan na to ang pamahayag, ang statement may tungod ni Shemaiah nga guol kayo ni siya makakita sa maayo nga akong buhaton alang sa akong katawhan. Shemaiah was one of the people who was taken to Babylon before the final battle where the city of Jerusalem was completely destroyed. I think I will use the board a little bit tonight. I've drawn my map a million times, but I'll draw it again very quickly here. We have the Mediterranean Sea and the land of Egypt that is the south. And over here we have the Dead Sea at the south. And then the Jordan River. And then here at the top we have the Sea of Galilee. Here we have the land of Judah in the south and the city of Jerusalem right there. Over here you have the Euphrates River that runs north this way, and then you have the Tigris River that runs north this way.
In between these two rivers, I think very near the Euphrates River, you have the city of Babylon, somewhere in this area. I don't know exactly where. Syria is to the north, I think on the Tigris River. Babylon was built on the Euphrates River. I believe the Euphrates River flowed under the wall through the city of Babylon. I believe I've got that correct. I know it was a river, but I believe it was the Euphrates River. Sila nagtukod sa wall right over the river, and the river would flow under the wall through the city. Later, when the Persians, sa ang mga Persian nagatake sa Babylon, sila what's the word? What's the word for shovel? Nagdig. Nagpala sila, naghimo sa dakong kanal, and they rerouted the Euphrates River aron magmala ilalom sa wall, and then they walked right under the wall into the city of Babylon. But that's a much later story. Many people, naidaghang tanga, wala nakasabot sa timeline sa Babylonian captivity. Ang Babylonian captivity, dili usa lang ka event. It took many years, probably close to 20 years, na ay tulo ka grupo sa tao na gikuha, gikan sa Juda o gidala. Now, dili pwede magdiretso diri kay deserto ni. Kinahanglan sila mulakaw diri, nato sa north, kini nga ang area nga sa Haran, and then you come back down to the south to Babylon. I think it's over 500 miles, layo kayo ang pagbiyahe. But in three different ways, lots of political details and battles and conspiracy o daghang kagubot. Pero naitulo ka panahon nga ang hari sa Babylon niabot or nagpadala sa army diri, nagkuha sa mga prisoners, and then naghimo sa laing hari. So he would say, okay, you're going to Babylon, this king's going to Babylon, ang iyang anak or iyang igsoon, ang bagong hari, and then this new king, he would promise, magsaad siya, manumpa siya, nga okay, magpasakop mi sa kingdom of Babylon, and then they would rebel again. So nagpadala siya sa army pag-usab. So the third time, si Nebuchadnezzar hingpit nga miguba sa tibuok syudad. What's the word? Tumpag. Mitumpag siya sa tibok syudad, sa tanan paril, sa templo, nagsunog sila sa tanan. They destroyed everything sa ikatulo nga panahon. Pero sa atong teksto karon nagistorya kabay ni Shemaiah, diya sa panahon nga wala pa naguba ang syudad sa Jerusalem. What that means is, si Shemaiah nagidala uban sa lain, diya murag sa first trip, ang unang grupo nga gidala gikan sa Jerusalem ngadto sa Babylon, murag si Shemaiah mikuyog kanila. So he was a part of the first group. Turn with me to Jeremiah 24. Diin ang Diyos mihatag ni Jeremiah sa ilustrasyon kabahin sa mga tao sa Babylon o sa mga tao nga naapa dito sa Jerusalem. This is really my text, but we're going to come back to Shemaiah at the very, very end of the sermon. I was very confused while I was writing this sermon, I promise. Jeremiah 24. And we're going to read quite a few verses through Jeremiah 24. Let's look at verse 1, and we'll read through verse 5, but we'll only read verse 5 in Visaya. We'll read verse 5. I can't talk. We will only read the Visaya of verse 5. The rest I will only do English. Jeremiah 24, verse 1. The Lord showed me, and behold, 2 baskets of figs. Unsa bang fig? Kabalo mo unsay fig? Sa Bisaya, igos. Does anybody know what igos is? Kinsa nakatilaw na sa igos? Wala dari, di ba? Ang mga igos, ang figs. But figs, ang fig kanaus ka tamis nga bunga nga common kayo diha sa nasod sa Israel diha sa panahon sa Biblia, o I think mura common kaayo hangtod karon ang mga igos, ang mga figs dito sa Israel. Now, I must be honest, I have never seen a fig in my life. I may have Google searched it, but I don't remember what they look like. Ang akong pagtilaw sa figs,
is a little cookie in America called Fig Newtons. Kana ra kung gisulay, wala ko kabalo unsay tinuod taste sa figs. But it's very common, and you know the story of Jesus cursing the fig tree. That's the New Testament. So common kayo mga fig trees dito sa Israel. So Jeremiah immediately would recognize figs. Sa mga ikaw kabalo kumukita ka sa mangga or saging, diretso ka kabalo unsa mana unsay lasa. It's very familiar. And the Lord showed me, and behold, 2 baskets of figs were set before the temple of the Lord. After that, Nebuchadnezzar, sometimes nag-change ang spelling gamay sa ngalan ni Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar, king of Babylon, had carried away captive Jeconiah, the son of Jehoiakim, king of Judah, and the princes of Judah with the carpenter smiths from Jerusalem, and had brought them to Babylon. So kanusa si Jeremiah nakakita niini nga vision sa mga igo, sa mga figs. Human nga gidala na ang unang grupo gikan sa Jerusalem ngadto sa Babylon. So nanay mga tao, kapuyo na sa Babylon, mga binihag. They are in captivity pero napay mga tao diri sa Jerusalem. Now let me ask you a question. Which one would you rather be? Ang mga binihag, ang mga tao napa sa imong balay? Well, syempre, you want to stay with your family. If I came to you and say you have 2 choices. You can stay here in Dapitan and live with your family, or you can go be a prisoner in Zamboanga. Unsay mong pilion? Klaro kayo, mas ganahan ni ini dere. Okay, let's continue. Had carried away captive. I already read that verse. Verse 2. 1 basket had very good figs, even like the figs that are first ripe. And the other basket had very naughty figs. Naughty does not mean buot. It doesn't mean they're bad behaved. It doesn't mean, what's the word I'm looking for? Pabadlong. It doesn't mean that kind of naughty. It just means maot kayo. Dalit makaon. Because look what it says next. The other basket had very naughty figs which could not be eaten. They were so bad. Maot kayo. So ang unang basket, nindot kayo. Ang ikaduha, maot kayo. Dili pwede nga makaon. Verse 3. Then said the Lord unto me, What seest thou, Jeremiah? And I said, Figs. Correct. The good figs, very good. And the evil, very evil. That cannot be eaten. They are so evil. Again, the word of the Lord came unto me, saying, verse 5, Thus saith the Lord, the God of Israel, Like these good figs, so will I acknowledge them that are carried away captive of Judah. Stop. So there's 2 groups of people and 2 baskets of figs. The 1 basket of figs is very bad. B is for bad. All right? B is for bright. Kaya akong class. And there's another basket full of good figs. G is for good. G is for? Oh, you guys are so smart. Ready na kamo mag-Bible school. Nalipay ko ninyo. Okay. Very bad, very good. And God says, the good figs are the people in Babylon. Whoa, what? You mean to tell me, God, imong gipadala ang mga mayo nga tao? Nay daghang doubt ang tao sa Israel, but the good people are the ones you sent to Babylon first? Wala ko nakasabot. Nga naman sila nag-antos diya sa pagkabinihag, samtang ang doubt ang tao, anagyapon, naghayahay diya sa Jerusalem. Nagpadayon sa ilang kadautan. Why klaro na para nako, di ko makasabot. The good figs are in Babylon, and the bad figs are in Jerusalem, staying at home. Dali ko makasabot, para nako, dali fair na. I've noticed something over the last few years of nag-jail ministry mi dito sa Dapitan. Usahay, ang sad-an mo gawas, o ang inosente, sentensyahan. Diba? That's kind of what it looks like right here, ain't it? God, that's not fair. The good figs are the people you sent to Babylon? I don't understand. I thought everybody at Jerusalem was bad. No, there are actually some people at Jerusalem who are still good. O sila ang unang dadon sa Babylon. What? Let's read it again. Verse
Verse 5, thus saith the Lord, the God of Israel, like these good figs, so will I acknowledge them that are carried away captive of Judah, whom I have sent out of this place into the land of the Chaldeans. Look at the next three words. That's our sermon title. For their what? Oh. Nahimo na sila mga binihag for their what? Good. Bisaya. Sa ingon, nagsulti ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Sama niining maayong mga igos, sa ingon, ako mo ila kanila nga gidala palayo nga binihag sa Juda. Kang kinsa ako mipadala, gikan niini nga dapita, gikan sa Jerusalem, nga to sa yuta sa mga Kaldianhon, alang sa ilang kaayohan. What? First, God tells us the people are in Babylon are the good ones. And then he says, and I did it for their good. I'm sorry, that doesn't look good to me. Para nako, dali maayo ang pagkabinihag. Para nako, dali maayo nga naay mga tao dala palayo gikan sa ilang pamilya, palayo sa tanangay lang gihugma, mga piniriso na sa dapit nga layo kayo gikan sa ilang. I'm sorry, for me that's not good, that's bad. Para nako mas mayo kung sila diri ang gidala o sila nagpabilin. Do you ever argue with God in the Bible stories? Makiglalis ba ka sa Ginoo sahay diha sa mga stories sa Biblia? Ginoo mo dali. Para nako way klaro ni. It's not fair. God said that he took them as captives to Babylon not to punish them, but for their good. Ginoo nalibog ko. I don't understand. How can God say, ako, nagkuha kanimo gikan sa yuta nga imong gigugma, nagpalayo nimo gikan sa imong pamilya, nagbutang nimo diha sa uskayuta nga dawtan, di ikaw walay katungod, pinirisog man sa kamatuoran, they're not in prison but you're captives, and I did it for your good. Ako naghimo niya na alang sa imong kaayohan. May I just say tonight, sometimes God does things for our good that to us look very, very bad. God said, ang Diyos naging ngato kanila nga ang una gidala ngato sa Babylon. Kini dili pagsilot para ninyo. Oh, there may have been some, but most of them, the good guys were taken first, and the bad guys got left. How can that possibly be good? Ginoo nalibog ko kamay. Unsaon nimo pag-angkon nga maayo kini nga decision nimo? Alang sa ilang kaayohan, kay para nako dili maayo. Well, let's keep reading. Skip down to verse 8. We'll come back to the other verses, verse 6 and 7 in a minute. Skip down to verse 8. Are you in Jeremiah? Are you in Jeremiah 24, verse 8? Jeremiah 24, verse 8. And as the evil figs, which cannot be eaten, they are so evil. Surely thus saith the Lord, so will I give Zedekiah, the king of Judah, and his princes, and the residue of Jerusalem that remain in this land, and them that dwell in the land of Egypt. Okay, stop. So now, nagistorya siya kabayan sa bad figs, o kana mawang tao diri sa Jerusalem, si Zedekiah, o tanan niyang parente, o tanan niyang rulers, o tanan daotang nagstay dito sa Jerusalem o Judah, na paydaghang laing nga naglayas nga ngadto sa Egypt,
Diha sa panahon nga si Nebuchadnezzar nagatake daghang tao, oh, moadto ta sa Egypt. Din ang lain kung naip, oh, moadto ta sa Syria. But at this time they said Egypt kay nagikan siya sa north. So maglayas ta sa Egypt. If you read that in Jerusalem, many times the children of Israel talk about going to Egypt. Aron mo ikyas ni Nebuchadnezzar, and God always says, don't go to Egypt. Don't go to Egypt. Don't ayaw. God says, sila diri sa Judah, o sila dito sa Egypt, sila ang bad figs. Sila ang mga figs nga maot kayo nga wat na'y pulos dili makaon. Verse 9. And I will deliver them. Deliver does not mean palingkawas, it means tugyan. Akong itugyan kanila ngadto sa. And I will deliver them to be removed into all the kingdoms of the earth. Stop. So kini nga tawag diri nga gidala una, silang tanan gidala nga to sa Babylon. Now nobody wants to be in Babylon, but Babylon's not a bad place to be. Kana ang center of business, kana ang power spot. Remember, nainumdum baka mo sa story ni Daniel, nag-uswag kayo siya diha sa Babylon. Si Mordecai later nag-uswag sa north. Diri siya naggikan siya sa Babylon, but he ended up in the Persian Empire. Siya pud nag-uswag. Si Esther nag-uswag. Yes, walay tao ganahan na diri, but Babylon was at least a place of success. Ug sila na, even though wala sila opportunity, dili sila makauli, they could at least build houses, they could have gardens, they could have businesses. Kay si Jeremiah sa laing chapter gibasa na ko karon, nagsulat siya. In fact, I think it's our text chapter. He's our first text. Let me look here. Hold on. Jeremiah 29. Earlier in the chapter, he says, build houses, get married, have kids. Daghang mayong butang nga mahimo nimo bisan binihag, bisan dili makauli, live your lives. But what does he say about the people who are still here? Sila nga nahibiling. Pipila ka tuig, basin, I think 18 years later was the final destruction. Some were taken the first, and then 6 or 7 years later, some more, and then after 18 years, ang final destruction. Let's do it again. Verse number 9. I will deliver them to be removed into all the kingdoms of the earth. So kini nga mga tao nahibiling dari, sila makala bisanasa. And by the way, that happened. Napa mga Jews, ang mga Jews bisanasa. Si Brother Buckner, nagingon ako, nagkaila siya sa grupo sa Jews dito sa Manila. Nice Star of David, pero gapuyo sila dari sa Pilipinas. Kumuha ka sa India, na Jews. Kumuha ka sa Africa, na Jews. Bisanasa ka mo ato, na mga Jews. Kumuha sa US, dito sa New York, na daghan, New Jersey, daghan pa. Mukita, diretso ka kaila nila, kay black ang ilang pamisti, ang mga lalaki na curly long hair. Diri, it's really gross. And, I don't understand why they do that. They didn't get that from their Bible culture, but it's like little ringlets. It'd be very cute on Hannah. And, but anyway, what does God say He's going to do them? I will deliver them to be removed into all the kingdoms of the earth. Listen, for their hurt. Akong gidala kamo diri sa Babylon alang sa inyong kaayuhan. Pero kung ako mo padala kanila sa laing daghang lugar, kana para sa ilang kadaot. I will deliver them into all the kings of the earth for their hurt, to be a reproach. What's reproach? Pagtamay, kaulaw. To be a reproach and a proverb, a taunt and a curse in all places whither I shall drive them. And I will send the sword, the famine, and the pestilence among them, till they be consumed from off the land that I gave unto them and to their fathers. Let me read that verse 8 through 10 in Visaya. Ug ingon sa daotang mga igos nga dali mahimong kaonon or dali pwede makaon, sila dautan. Whoa, that doesn't make sense. Sila tungod daotang sila kaayo sa pagkatinuod. Sa ingon nagasulti ang Ginoo, sa ingon ako muhatag ni Zedekias ang hari sa Juda, o giyang mga prinsipe, o ang saling, meaning nahibilin,
ang salin sa Jerusalem nga nagpabili ni ining ayuta og kanila nga nagpuyo sa yuta sa Ehipto. Ug ako mutugyan kanila aron mabalhin ngato sa tanan mga gingharian sa yuta alang sa ilang kadaot aron mahimong uska talamayon ug uska panultihon ug uska insulto ug uska tunglo diha sa tanan mga dapit diin ako moabog kanila. Ug ako mo padala sa espada, sa gutom, ug sa peste. Diha kanila hangtod nga sila maut-ut. Gikan sa yuta nga akong gihatag ngadto kanila ug ngadto sa ilang mga amahan. Watch now. Here's what God's saying in verses 8 to 10. He says, paminaw, ako nagbalhin ninyo diri alang sa inyong kaayohan aron magprotekta ninyo gikan sa paghukam nga hapit na moabot diri. Nga naman sila unang gikuha kay sila ra ang maayo na napa. So God said, ako mukuha ninyo sa dali pa ko ako muhukom. Just like one day in the rapture, God's going to take us out. Salamat sa Ginoo, dali binihag na. But God's going to remove the Christians in the rapture. Why? Padulong na ang paghukom sa Diyos, ang kalago sa Diyos na walay sagol. He says, I removed you for your good. Why? Kay kung ang paghukom na ko moabot, you don't want to be in Jerusalem. Mas mayo gayud nakadiri sa Babylon. Oh, dali malipayon. Murag pagsilot. Ngano man kami, kami ang mga matinunanon, kami ang nagsunod nimo. God moved them to protect them from the coming judgment. Ang mga dautan ang nahibilin kay nga naman tungod ang ilang pagsilot, their punishment would be great, much greater, mas maot kayo ang ilang pagantos kaysa pagantos sa mga tao dere. Am I making sense to you? Kini nga pagantos para sa ilang kaayohan, ang pagantos na padulong kanila alang sa ilang kadaot. Now let's go back to verse 6. In verse 6, God describes what good is going to come for them in Babylon. Unsa ang maayo nga maana kanila diha sa Babylon. Jeremiah 24 verse 6. Kung nana say amen? For I will set mine eyes upon them for good. And I will bring them again to this land. To what land? The land of promise. Ang mayong nga yuta sa Israel, dito sa Judah, sa Jerusalem. And I will build them and not pull them down. And I will plant them and not pluck them up. And look at verse 7. And I will give them an heart to know me, that I am the Lord, and they shall be my people, and I will be their God, for they shall return unto me with their whole heart. Kay ako, mupaymutang sa akong mga mata nganha kanila alang sa kaayohan. Ug ako mudala kanila pag-usab ngadto niini nga yuta. Watch now, sila nga gidala ngadto sa Babylon, pohon na oportunidad mo uli. I lost my place. Where am I here? Verse 6. Ug ako mudala kanila pag-usab ngadto niini nga yuta, ug ako mutukod kanila, ug dili mo tumba kanila. Ug ako mutanom kanila, ug dili mo ibot kanila. Ug ako mohatag kanila sa uska kasing-kasing sa pag-ila kanako, meaning na sila gusto, na sila gana nga magpaduol sa Ginoo. Uska kasing-kasing sa pag-ila kanako nga ako maong Ginoo. Ug sila mahimo nga akong katawhan, ug ako mahimo nga ilang Dios. Kay sila mo balik nganhi kanako uban ang ilang tibok nga kasing-kasing. Tanaw ang katapusan nga resulta sa ilang panahon sa pagantos. Ang mga panalangin, paghupay, tabang, o uska relasyon sa Diyos nga suod kayo. Kana ang maayo nga magikan sa ilang pagantos. Now compare that to the end result of the people who stayed in Jerusalem. Nakala sa tibok kalibutan, ang espada nagsunod nila, ang peste, meaning ang mga unsay tawag sa COVID. It was a COVID-19 was a
Pandemic, that's what peste is. It's mga pestilence, it means mga disease nga mag-spread bisan asa. Ang gutom, wala sila'y pagkaon. Huwag katapusan kamatayon. So let's go back and ask the question. Now that you know the end of the story, what group would you like to be a part of? Kung makapili ka, unsay mong pilion? Nga magstay sa Jerusalem? Or dadon sa unang grupo sa Babylon? You see, when we know the end of the story, we all choose this one. But I have a question. Did they know the end of the story? And you don't know the end of your story, do you? You see, it's just as hard for us today as it was for them in the Bible, because God knows the end of the story and we don't. Oh, we're not in bondage, we're not in captivity, but we also don't know what God's doing, do we? Wala tayo nakasabot sa katapusan. But if you could choose, you'd choose to be in the good basket. Hindi ko kalam mo ato sa Babylon, pero mas mayang Babylon kaysa Jerusalem sa katapusan. Would you rather God hurt you for your good or hurt you to destroy you? Mosakit nimo para sa imong kaayuhan, sa masus ka doctor nga mosakit sa tao nga mutangtang sa cancer, mutangtang sa infection, mohimo sa operation, it hurts, but it's for your good. Mas pilion nimo nga ang Dios mosakit nimo para sa imong kaayuhan, ang mosakit nimo aron madaot ka. May I say, para nako, kining mga tawhana nga gidala sa first wave, para nila, dili mayo ni. Can we all agree on that? I don't think they thought it was good at all. Layo kayo, gikan sa imong pamilya. Wala sila news, gikan sa home. How many times do we message the guys over the weekend na cellphone? Daghang message, balik-balik, di ba? And they're down there following God's will, and we're happy for them, but we still miss them, don't we? Maka-imagine ba ka? Layo kayo kagikan sa imong pamilya, walay communication. Walay balita. You hear nothing. It took 5 months for Ezra to travel from here to here. So kung naay balita, it's 5 months old. By the way, that's the way it used to be for missionaries in the Philippines. Magsakay sa barko, 3 months. Mag-send sa letter, you don't get an answer for 6 or 7 or 8 months. By the time you get a letter, it's old news. Maka-imagine ka, na nagyutan, diretso na communication. Unsa na itabo sa akong mama, kabalo ko sa yung situation, every hour kung na-report sa akong, gikan sa akong papa. Grabe ang yung situation. I don't think it felt good to them, but God said it was for their good. He was protecting them. Can I say to you tonight, sometimes God hurts us very deeply for our own good. And we just can't understand why. And the reason we can't understand it is we don't know the future. Usahay ang Diyos mosakit kaayo. Kanato. Og dali ta makasabot sa rason. Tungod wala ta nakasabot, wala ta kabalo sa umaabot. You listen to me now. When God hurts you, you don't know what future suffering God is protecting you from by hurting you today. Wala ka kabalo unsay umaabot nga pag-antos. I don't know how to say that in Visayas. Ang Diyos nagprotektor nimo gikan sa umaabot nga pag-antos, pero wa ka kabalo unsa man. See, when I don't know how to say it, I just twist the sentence around backwards. Let's read our text verse in verse 5 again. Jeremiah 24, verse 5. Jeremiah 24, verse 5.
Thus saith the Lord, the God of Israel, like these good figs, so will I acknowledge them that are carried away captive of Judah, whom I have sent out of this place into the land of the Chaldeans for their good. Kang kinsa ako mipadala gikan niini nga dapit ngato sa yuta sa mga Chaldeanhon alang sa ilang kaayohan. God, unsa nimo pagtawag nini nga situation nga maayo? Simple kayo. Ako nahibalo unsay mahitabo diri kung wala na kamo. I know what's going to happen here. And because I want to protect you, I'm going to hurt you. Ako nagprotekta nimo gikan sa mas dako nga pag-antos sa umaabot pinaagi sa pag-antos karon. Can I ask you a question? Unsa bang situation sa imong kinabuhi karon and it hurts? O dali ka makasabot sa raso. I promise you, it is for your good. Kay kana ang batasan sa atong Diyos. Kana para sa imong kaayohan. Now I want you to think with me for just a minute. This whole story, we just went through Jeremiah 24, but we started in Jeremiah 29. Do you remember the name of the man in Jeremiah 29? Starts with a sh. Anybody remember? Shemaiah. Sounds like a girl to me. What a dumb name. Shemaiah. Wait a minute. Which group was he in? He was in the good figs group. He went to Babylon in the first wave, probably, certainly in the second, but probably in the first. Nga naman ang Diyos, nagpadala kaniya nga sa Babylon, alang sa iyang kayuhan. Pero dito sa Babylon, dalita mong hiskot sa tibok story. We're not going to actually look at the story at all. But in Babylon, he rebelled against God. He started claiming, ako uska propeta sa Diyos. Ang Diyos may hatan ako sa mensahe. Nasuko siya ni Jeremiah kasi Jeremiah nag-send sa letter, build houses, get married, have kids. Siya nagsulti, ayaw, pagsulti na mo ka na, aniyana mo balik mi sa Jerusalem, God's gonna bring us back. And he was pretending to be a prophet. He was lying. Nagrebelde siya batok sa Ginoo. Sa yuta sa Babylon. And at the end of the story, what do we see? Now, wait a minute. Why did God bring them to Babylon? Alang sa ilang? And we read in Jeremiah chapter 29. Let me read it for you again. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. He says, I'm going to do good. But then at the end of Jeremiah 29, verse 32, go back, let's read it again. What happened to Shemaiah? Therefore, thus saith the Lord, I'll give you another second, Jeremiah 29:32. Jeremiah 29:32. Kunana, say amen? Therefore, thus saith the Lord, behold, I will punish Shemaiah the Nehelamite. It's easier to say that in the Zion than English. The Nehelamite and his seed. He shall not have a man to dwell among this people, neither shall he behold the good that I will do for my people, saith the Lord, because he hath taught rebellion against the Lord. Busa sa ingon, nagasulti ang Ginoo, tanawa, ako musilot ni Shemaias, ang Nehelemnon, ug sayang kaliwa, siya dalit makabaton og lalaki nga mupuyo diha niini nga katawhan, meaning wala siya kaliwa sa umaabot. Ni siya makakita sa maayo nga akong buhaton alang sa akong katawhan, nagiingon ang Ginoo, tungod kay siya mitudlo og pagrebelde batok sa Ginoo. God said, huwatong gyapon nagkuang maayo para sa akong katawhan, pero si Shemaiah dili makakita niya na. Sayang. God did it for his good just like everybody else, and he ruined it. Dali siya ganahan sa situation. So nagsulay siya, nakig-away, nakigbisog sa situation, gipili sa Diyos. Sayang.
Ang mayo miabot gyapon pero wala siya dito para makita. As I was preparing the message, God reminded me of a story that I read at the end of your book. So I didn't have the book kaya si Ma'am Farah nagbasa niya na. So memory lang akong pagsulti sa story. When I was reading that book a little bit, I knew I didn't have time to finish it, so I skipped to the end and I read the last chapter. Ug diya sa last chapter niya nga book ni gisulat ni R.B. Wallet kabahin sa pagantos ug unfairness diya sa kinabuhi. Yang gisulti sa nindot nga story diya sa last chapter. Kinsa nagbasa na niya nga book? Gillette? Only Gillette. Nice story kabahin sa usa ka magtiayong gikan sa Sweden na nahimo ng mga missionary dito sa Africa. Imong gibasa, Ma'am Far? Gibasa na nimo? Ni AJ. If I mess up the details, it's not my fault. And paminaw. Nay magtiayong gikan sa Sweden na nahimo ng mga missionary dito sa Africa. Did they have any kids when they left? Wala pa, pero later na yun natawag. So sakto, at least part of my memory. Sila niabot dito sa Africa, nalimot ko sa nasod. Dali importante para sa story. Nag-start sila diha sa kadakong nga syudad, na mission compound, dakang missionaries dito. Dayon, sila may kuyog sa uskalaing magtiayon and they went to a village somewhere out far, medyo layo gikan sa syudad. Uska village, diin walay church, walay tao nga naluwas. Sa diya nga sila miabot dito sa village, ang chief na hadlock, dili mo tugong na sila mo sulod. Siya nagsulti, pwede ka mo magpuyo dito sa gawas, layo-layo, pero dili ka mo tugong ka mo sulod sa akong village. Sila nagtukot sa gamay nga balay, ang lain magtiayo nagtukot sa gamay nga balay, basing 1 or 2 kilometers gikan sa syudad, sa village, sa purok, whatever you want to call it, gamay nga lungsod. Ug ang chief nagtugot, nga uska batang lalaki, mugawas sa village, maybe 1 time per week, makausara batag si manat mo, adto sa ilang balay mo, baligya kanila, o itlog, o basing pipila kalaing nga pagkaon. Sa dali madugay, ang laing magtiayon na discourage, nagundang ni balik sa syudad. O kini nga magtiayon gikan sa Sweden, gibiyaan sila ra, mingaw kayo, walay higala. Naglusod sila sa daghang problema sa panglawas dito sa Africa. Kanunay na malaria, gikan sa mga mosquito. Naglusod sila sa malaria. Yang asawa, nasakit kayo. Ug matag si mana kana nga lalaki nagikan sa village aron mo baligya og itlog ug uban pa. Ug ang missionary wife nagdesisyon siya kung dali may makasulod sa village, mag-share ko niining nga bata, bisan siya lang ako mag-share kaniya. Nag-start siya mag-share sa gospel niining nga bata, matag panahon miabot siya, nag-share siya, pipila ka simana, basin pipila ka bulan, naluwas na siya. Nagpadayon sila, pero dali gihapon makasulod sa village. Usa lang katawo nga naluwas. Kanunay na sakit, kanunay nag-antos, mingaw kayo, layo gikan sa tananay ang gigugma. Dayon naburos na ang asawa. Nanganak ya sa ilang gamay nga balay. Pero tungod sa kaluya sa iyang daghang problema, di niya kaya. Human sa pagpanganak, pipila kasi manat na matay na siya. Kana nga ba nagibiyaan ay bagong baby, walay asawa. Nibalik siya ngadto sa mission station. Napuno siya sa kalagot sa Ginoo. Napuno sa kapait, iyang gisulti ang Ginoo miguba sa akong tibok kinabuhi. Nagbiya siya sa iyang baby diha sa mission station ug siya mismo mibalik nato sa Sweden. Wala siya kabalo ang sanay tabos sunod. Kanang nga lalaki nga naluwas, nagpadayon siya nga magkaton,
Sabi nga dako na siya, ang chief nagtugo nga siya mag-open sa school dito sa village. Ug nagsugod siya sa pagtudlo sa mga bata sa village. Tungod na siya influence sa mga bata, hinahinang mga bata naluwas na. Dayon ang mga kinikanan naluwas pod. Ug human sa pipila ka tuig, halos ang tibok village naluwas na tungod sa usa. Watch now. Ang kaayo sa Ginoo may abot. Pero asa man ang lalaki nga nag-start sa tanan. Siya nagbiya sa iyang baby, nibalik sa Sweden, nagminyo pag-usab, ug nahimo ng palahubog. Uska missionary, asa man ako, tungod sa iyang kapait, tungod sa iyang kalagot sa Ginoo, tungod sa iyang pag-antos, nasuko siya sa Ginoo, tungod sa nahitabo sa iyang asawa. Tanan nilang pag-antos, usara nga naluwas! Nahimo na siyang palahubog. Ug sa dihang ang kaayo sa Ginoo niabot, wala na siya. Wala na siya. Tungod nasuko siya, kabahin sa plano sa Ginoo. Are you listening to me? God's blessing still comes. Can I say to you, bisan hunsay mong kalisod karon, paminaw na ko, kana para sa imong kaayohan. Ug kung ang kaayohan mo abot, kana ko nga napakadiri aron mo kita niana. Ang iyang anak nga babae gidala ngadto sa US, wag gyud siya nakakaton sa Swedish. English gyud ha. Ibalik siya sa US, nagdako siya, nag-Bible school siya. Kabalo siya sa iyang niyagi nga Swedish iyang pamilya, pero gamay ra kayo ang iyang kahibalo kabayan sa iyang pamilya. Kabalo nga naggikan siya sa Africa, pero dayon usa kadlaw nakakita siya sa magazine kabayan sa missions dito sa Africa. Kung nakabasa siya sa story kabayan sa iyang kaugalingong pamilya, kabayan sa tibok tribo diha sa village nga naluwas. And she found out what God did. Niato siya sa Sweden. Nangita sa iyang papa. I don't know if she learned Swedish or how she talked to him, but she found her dad. Paluhubog pa. She said, Papa, wala giusik ang imong pagantos. Wala giusik ang kamatayon ni Mama. Ang tibok village naluwas. But he didn't get to see it. Sama siya ni Shemaiah. God allowed a lot of pain. And he let it ruin him. Paminaw, God didn't ruin his life. He ruined his own life because he got angry at God. Kinakong tingwa para nato. Kung ang kaayohan sa Ginoo mo abot, kanahan kong napata dari aron mo kita ni Hana. Pastor Mike, wala ko nakasabot sa gibuhat sa Ginoo. Right. Because you don't know the future. He does. God, nga naman ikaw, nagdala na mo dire. Kami ang good. Kami ang nagsunod ni mo. Nga naman kima, kami ang nag-actos. Ako nagprotekta ni mo, gikan nini dire. God has a plan. Wala siya nasayop diha sa imong kinabuhi. Whenever head bowed,